Hi mga listeners and followers sa UCnian Freedom Board. My name is Gamay o karon another confession na sad ang ato ang basahon. I'm so stupid. I'm a boy anyway. Nakuya before. Grabe. Love kay ko ato niya. Samukon ko pirme, masuko og dugay ko makareply niya. Then abnormalon sad kakuyog. Makaingon ko nga swerte kay ko niya. Kay kung na ako'y problema, lingawon ko niya. Atoon ko sa mong balay, usahay makuyawan na langgod among katabang kay mutunga ra siya galit. Kanang mahilantan ko hangyoon niya si Yaya nga siya nalay moluto para ganahan ko mukaon. Kay sa tinuod lang guys, di man ko ganahan mukaon basta mahilantan ko. Then maotong grabe niya ka-caring nako. Super. Niabot ang 2 months kapin, muragwa na siya nagparamdam nako. Wana ko'y nadawat nga text or call niya. Giadto na ko siya sa ilaha. Mao na iyang mama nga nilakaw siya. Sige ko guna-huna kung unsa joy na buhat nako nga bati. Pero wala man jud. Sige kog tawag niya, di na siya makontak. Niya sa FB niya wala na po'y updates. Last niya nga post kay katong giadto ko sa moa katong gilantan ko. Wa na ko kaagwanta. Mao nang gikalimtan na lang nako. Gi-enjoy nako akong kaugalingon kay feel nako down na kay ko. Sud ko gusto ka club with my friends. Sa tinuod lang di ko hilig o clubbing. Dito ra ko ni try katong down na kay ko. Some of my friends invite me so ni go rapod ko. And then a few hours later, nako'y nakaila nga babayi nga gwapa. O niya chicks kayo nga manamit, dayon nagil-ila mi. Niya change number dayan. Months ang nilabay, nawa na jud akong feeling sa akong uyab. Ambot og uyab pa ba mi or di na? Basta nawa na akong feelings. Nakig-char-char ko katong babae nga akong nakaila sa club. Nya pila ka weeks, gisugot ko niya. Until na ikausa, nedto akong ex sa balay. Nangay siya sorry, pero gipapahawa na ko siya. Ako siyang gipapagawa sa balay. Perti niyang hilaka. Yun siya nako nga, I need to explain please. Paminawas ako. Tubag ko niya, unsa pa may explain nimo? Wako nang inahanglan sa mag-explain. Pahawa na dari. Og ayaw nagpakita nako. I know solbahis kay ko atong atayma. Kaywa ko'y konsensya atong hitabua. And then pagpila na pud kaadlaw, nagparamdam na pud siya nako. Nitawag siya nako and she's crying that time. Ingon siya sa ko I'm really sorry. Sorry kayo kung unsa kadakong sayop akong napuhat tira nimo. Sorry kayo kung anong wa jud ko nagparamdam nimo. I thought makaya ra nimo. I'm begging you, please just give me another chance. Promise buhato nako kung unsay gusto nimo. In my mind, nag-cheat jud ay siya nako. Ug ako siyang giingnan, can you stop calling me? I'm out today, okay? So ayaw guba akong adlaw, kay napa ko'y date. Oh wait, let me remind you. I have a girlfriend now, so stop wasting your time with me, okay? And ayaw na pagparamdam nako. Gi-end call na nako, wala yun siya nagparamdam nako after ato. Then weeks passed, my yaya want to go to her town. Magbakasyon daw siya. So gibili ni mami nako, nga ako lang sa kunoy mga limpyo sa balay. Kay di siya ganahan nga magkuha og laing yaya. Huwaton daw nako kung kanusa maabot among yaya. So kay ako, wako'y alam mag-ana jud, di ko kahibaw manglimpyo, loto or unsa pa. Gitawagan nako kong ex. Ako siyang gipaadto sa balay. Ako siyang giingnan nga come to my house now. Og mi okay rapod siya. Nadungog kayo nako kung unsa kalipay ang ihantingog. Pila ka minutes, naabot na siya. Og miingon siya nga, thank you kay gitagaan ako nimog chance. Dayon gigakos ko niya. Og ako siyang giingnan, ha? Sorry, wati ka gipaari para hatagan og chance. Gipaari ti ka para malimpyo. Di ba ni ana ka nako nga buhaton nimo kung sa gusto nako? So clean this house. Bayad na si mohang gibuhat nako. Total, anada man sa siguro ka nga lihukonon sa balay, di ba? So clean. Kung ganahan ka mukaon, kaon lang dira. I saw her crying and nalimpyo na siya sa balay. And then naabot akong uyab sa balay. Mingon ko nga, babe, sorry. Wati ka nakuha sa balay ninyo ha? Mintubag akong girlfriend. Okay ra babe. Wait,
Nain yung katabang babe. Ka-age rally gina na ko. Tubag ko yes babe. Adto na tas taas. Pagtanaw na ko sa kong ex, perti na niyang hilaka. Nakubag na iyang mga mata. And then pagkaugmaan na, gipabalik na po na ako siya sa balay. Straight 2 weeks and 3 days na ako siya gipari sa balay para lang manglimpyo. Nya paggabi ana kay gipapauli na ko siya. Well, isod ko sa kong room, nakahinumdum ko sa iyang gipang buhat sa una. Katong sweet kay siya nako, ang iyang kakiat, ang iyang ka-sweet, ang iyang ka-caring, tanan-tanan na miss na ako. Pero gipaagi ra na ako sa katog. Pagkaugmaan na, naabot na kong yaya. I thought magdugay pa kong ex diri sa balay pero di ay. Ingon akong yaya, dong, limpyo ha diri. Milagro kay na limpyo ka. Tubag ko nga, dili man ako ang nilimpyo ana yaya. Ha? Kisa man di ay, nagkuha kag yaya? Ug itubag na ko siya nga ako ang ex ang naglimpyo. Kumayon akong yaya, ha? Nabuang na kadong. Nganong gibuhat man nimo? Og mitubag ko sa akong yaya, nga basta yaya, motoy bayad siyang utang na rin ako. Lakaw sa ko yaya ha? Pila ka weeks nagbuwag mi sa kong uyab. And then wala ra ko nasakitan ato kay gabinuang raman po ko ato. Nyawasad ko nagproblema jud kay basin akong ex naghuwat pa nako until now. So I tried to call my ex para tagaan og chance nga ma-explain ako. Pero dili na ako siya makontak. Yato na ko siya sila ha pero walay tao. Nangutan ako siyang silingan kung asa sila. Asa di sila tita? Mitubag ilang silingan nga naman sila sa ospital dong. Ha? Nga naman, kisay na ospital. Asa dapit sa ospital. O mingon niyang silingan nga ang ako ang ex mao ang naa sa ospital. Taod-taod na siya nga na-admit dito kay tungod siyang kidney. Nahugno ko sa akong nadunggan. Dali-dali kog adto sa ospital. Then I saw her room. I saw her lying. Luya na kay siya. Daot na kay siya. Nakonsensya ko sa kung nabuhat niya. Naluoy ko nga nagtanaw niya. Nakahila ko. Gibantayan ako siya. O gigunitan ako iyang kamot. Nga perting huguta. Until nakamata siya. Di ma-explain yung reaction pagkita niya nako atong time. Ingon siya nga. Nalagi ka. Nganong kay bauman ka nga nami diri. Luya na kay siyag tingog. Wala ko katingog. O gitutukan ako siya pagayo. Nihila ko sa tubangan niya. Grabe akong hila katong time. Dako jud kayo kog pagmahay sa kong gibuhat. And then nag-start na siya gistorya. Umingon siya nga, kabaw ka? Mo ni ang reason kung anong nawa ara ko galit ni mo ato. Ningon si mama nako nga niadto daw ka sa palaya to. Pero ang giingon niya nga nilakaw ko. Hasta kong mama na makaknimo tungod nako. Kaya ako siyang giingnan nga ako ray musulti nimo ani. Di ko ganahan nga biyaan dayon ko nimo kung musulti ko nimo sa tinuod. Hangtod naabot ang time nga ready na akong isulti nimo ang tanan. Pero dili ka maminaw. Giwakli o gipapahawa ako nimo. Sakit kaysa akong part ato. Katong nalimpyo ko siyang balay, ni sakit og balik akong kidney. Mong gipaagi na lang nako sa hila kang kasakit. Giagwan ta tanang gisugo nimo nako para lang mapasaylo ko nimo. Sige na ko adto sa inyo, nagsige na pud og sakit akong kidney. Lami kay syagit on time pero ako na lang giluom ang tanan. Nabot ang adlaw nga di na jud nako makaya ang kasakit. Nagpa-admit og balik. Second time na ninakong pa-admit. Motong kinaunahan, katong niadto ka sa balay nga wala ko. Lain na kay ko tanawon sa daot o luya na kayo. Ganahan na masad ko nga mapahuway na. Hindi na ko ganahan nga mag-antos pa sa kong sakit. I hope mapasaylo na ko nimo. Grabe, way hunong akong luha ato. Sige og hilak jud. Akong naong na arjud permi sa ospital. Ako'y nagbantay niya. Until naabot si mami diri sa Cebu. Ako siyang giingnan, baby, sugaton sana ko si mami sa airport ha. Balik ra ko. Kuyog ming mami diri. Kadyot ra ko baby ha. Balikon rati ka. I love you. O gikisan ako siya. Og siya, ni smile ra. Nagkuyog na ming mami padong sa ospital. Unya na traffic on mi sa Mandawi. Kung gibuhat, ay nagsigi kog serbato ato. Nyagiblihan ako ang window and say, emergency. Then gitagaan namin nilag space. Nagdali-dali jud ko atong time. Ka-excited gay ko nga magkita na sa migbalik. Naabot nami sa ospital. Dali-dali ming mami og niyaya padong siyang room. Excited na kayo ko. Pero pag abli na ako sa room,
nakita nako ang iyang tibuok pamilya crying in front of her. Wa ko kalihok for how many minutes. Gitutukan nako siya pagayo. Wa na jud nako magwanta. Gidol nako siya ug ako siyang gihag pagayo. Grabe ka sakit. Sakit kayo sa akong part. Grabe na akong hila ka to. Gi-blame nako akong kaugalingon tong time. Gihag nako si mami kay di jud nako makaya. Paghuman siyang lubong, nikuyog ko sa kong mami sa States. Kay sige ako gihilak sa kwarto jud ato. Kung ako'y kaon-kaon, gimingaw ko niya. Gimingaw ko sa tawong permi magsaba-saba diri sa balay namo. Yang smile, yang buhak-hak nga katawa, ug ang iyang kagwapa. I miss her so much, Jud. Samtang nag-type ko ani, naghila ko pagayo. Kaya I'm so stupid, Jud. Grabe akong kamingaw niya. But next week, muli ko sa Cebu. Bistahon ako siya o iyang family. Guys, kung ang tao gani nga nag-need sa inyong pagpaminaw, paminawan ninyo. Ayaw mo padala sa kalagot. Paminawa ang iyang explanation. Kaya at the end, magmahayra mo.